Samtang si Madriaga atol sa House Justice Committee iyang Gibutyag nagtrabaho sab siya kaniadto kang former President Rodrigo Duterte kon FPRRD, isip counter-intelligence agent sa National Security Council. Matud pa niya nga anaa sa 100,000 nga sa 150,000 pesos ang iyang sweldo kada bulan. In kabahin sa iyang trabaho mao ang pag-monitor kang kanhi Senador Antonio Sonny Trillanes. Ato paminaw ang dugang expose ni Ramil Madriaga. Part of my duties, PRRD specifically instructed me to monitor, operate, and sabotage former Senator Trillanes. However, PRRD was apprehensive in ordering the assassination of Senator Trillanes because of the latter's support and contact in the armed forces of the Philippines. O kalayon ini giimbitahan sa House Committee on Justice nga mutambong sab si kanhi Senador Antonio Trillanes sa impeachment hearing ni Vice President Sara Duterte. Kini human nga giaprubahan sa committee ang pag-issue og subpoena ad testificandum og dosis tecum kang sa kanhi opisyal ilawom sa maong subpoena kinahanglang dalhon ni Trillanes ang mga dokumentong mutubag sa aligasyong unexplained wealth sa bise sunod semana Abril 22. Ato minaw na pamahayag ni Representative Jarvil Lubistro. The motion is approved. The committee is directed to issue the necessary subpoena ad testificandum to Senator Sonny Trillanes for him to appear on our next hearing on April 22, 2026 at 10 o'clock in the morning at the People's Center of the House of Representatives. Ang maong motion sa pag-issue sa bina kang Trillanes og mga dokumento nagikan kang mamamayang Liberal Party List Representative Laila de Lima nga dali sab nga gisuportahan ni Akbayan Party List Representative Percy Sindania.